dili kita kayo magkumpiyansa kay kung naningkamot kita sa pag-alagad sa Dios, ang yawa pod naningkamot pod sa daghang nga mga pamaagi nga mawala kita. Daghan nga mga luna o kantos tumakinabuhi nga mawala kita sa pakigdait diya sa Ginoo. Apay kini Mateo Kapitulo 5 atong nailan nga gitawag kini nga Beatitudes o sa kini kawali ni Ginoong Hesus dito sa kabukiran in France sa daghan nga mga tao. Gani kapag lao, pinakaganahan ako nini, nga unang nalitok siyang mga ngabil, idisir siya ningon nga blessed are the morn, adisir siya ningon nga blessed are the meek, adisir siya nagingon nga blessed are the hunger and thirst for righteousness sake, adisir niya gilatid ang mga punto sa iyang mga wali. Ang una gyud ganing gawas siyang baba kapag laom, mao ang bulahan ang mga pobre og espiritu kay kanila man ang gingharian sa Dios. Kapag laom, usa kini kawali nga gisulti kanako ni Sir Torniado. Sabtang iya kini gisulti kapag laom na impress ko pag-ayo o nagampo ko sa Ginoo nga ako ni siyang tagaan og pagtagad. Nalipay magugko kapag laom samtang gisulti sa Dios nga bulahan ang mga pobre og espiritu. Nagkalipay ko in a sense kapag laom nga gisaaran sa Ginoo nga iyaha ang gingharian sa langit. Dili biya malalim ning gingharian sa langit kapag laom. Kagabi nangaon mi dito sa Cebu States pagkanindot nga mga balay nga among nadtuan. Tungod sa pag-imbitar sa akong pinalagang amigo nga si Brother Olido Torres. Sabtang kami nagasulod kapag laom pagkanindot sa mga balay. Gani ingon ako anak pa pagkanindot kay sa balay. Ingon na lang ko asawa anak, dito na lang kita sa langit makakita niya ng balaya. Tungod kay mo ka na sa Dios nga maiyaha ang gingharian gayod sa kalangitan. Apa na makadawat sa gingharian sa kalangitan, maurag yun kapag laom ang mga pobre kaayog espiritu. Busa karong mga taknaa, tun-a na to, unsay gipasabot anay pobre og espiritu kapag laom. Kini ba maghilom-hilom rin siya sa kilid, bisag naon ta na siya ikasuporta, pero dili sa ganahan kay mo ba ni ang pobre sa espiritu? Unsa may gipasabot ni ini? Gani kapag laom, atong nasayran nga ang karakteristik sa pobre, dili gyud lalim. Usa sa mga karakteristik sa pobre, mga pilanggang kapag laom, kining gitawag sense of inadequacy. Unsa man ni sense of inadequacy? Mao kini ang pagbati kapag laom, nga kanunay siyang kawang. Mao kini siya ang pagbati kapag laom, nga kanunay siyang kulang. Mao kini siyang pagbati kapag laom, nga dili siya ganahan magpanghinambog kay otro pod siyang masalaypon. Gani kapag laom, mao kini siya ang gisulti sa Espiritu Sangna nga ang balaan ni Espiritu mukunsad lamang sa mga tao kapag laom nga kanunay nagapanglimos sa balaan ni Espiritu ngadto sa Dios. Begging. The word begging, mga kaigsuonan, is very much important in our faith. Nga kanunay kita magalimos nga na sa Dios. Sa kapanahon niya na kapag laom nangatami sa Mountain College, diyan minagi sa Tagum, Kapalong, Gawas, San Fernando, o dito sa Valencia. Nakagi man mo gina kapag laom, diyan nadapit sa mga kalasangan, makita mo nga muagi ang mga sakyanan, daghan ang mga bata kapag laom nga manglimos. Dagan mga bata nga mga yung kwarta uban gani wala kapit ta maligsik kay magpatunga na gyud sa dalan. Apan wala pa kay ko natandog kapag laom samtang nag-drive ko uban sa akong pamilya. Dagan mga bata nga mag-anak gyud mga kapag laom wa kay ko matarog. Apan didto na gyud sa lugsungon kapag laom nga ning tungas na migamay dito sa taas-taas nga bungtod. Nakita na mo ang grupo sa mga bata nga nagluhod na mangyod kapag laom. Sa ilang pagluhod kapag laom, nag-anak na magid sila, ang uban nagluhod, nagampo, pagkadako kaayo sa suliran nga akong gibati. Busa kapag laom, pagtanaw na ako nga sila nagluhod, nagyod, grabe na gyud siguro seryosuhas, kagotom ilang gibati. Kami nga nagbalon, uban sa kumanggulan si April Estrada, nagbalon unta mi adobo, nagbalon unta na mi kapag laom og kanon, kay dito na mo kanon diha sa mga daplin, diin kami mohonong. Apas sabtang naglimos si mga bata kapag laom, giparking nako sa kinas kilid, pagparking nako pastilan, abi man ako gamay ra sila. Ning hagod-hod man hinuon kapag laom, ni apil man ng mga inahan og tapok, og tungod mga kapag laom niya na, kuha ko og kanandahon sa saging, akong
inluan, gibutang na ko diya mga kaigsuonan sa kilid, unya gihuho na mo ang kanon nga amo ta panayot to, gihuho na mo makaiglaan ang mao nga adobo o pwede prosesok sa mga tao kapag laom, murag mga kabir, gyud kosog kay mga on, ala, lami kay kaon, ang uban mga sipon, puynog yung kaon. What is the point kapag laom, nagsige ko gunaw na? Ingon ani unta na ako sa akong espiritahanon nga pagkinabuhi. Nga kanunay kita kapag laom na gunahon na, nga kulang kita, kanunay kita nagapanglimos nga na diya sa Ginoo, pinaagi sa bation na to ang kahingawa sa panahon nga dili kita makaduol sa Dios. Bation na to ang kulang sa to kinabuhi sa panahon nga di ta ka-worship. Bation na to kapag laom ang kahawang sa tong kinabuhi samtang dili kita makabasa sa Biblia sa usa ka adlaw. Bation na to ang kahawang sa kinabuhi o kita dili makatarong sa pagampo sa Dios. Kana kapag laom ang ako pinakaganahan nga bersikulo, usa sa ako mga paborito sa Patriarchs and Kings 82. Mao kini makapaglaom ang kahimtang ni Solomon. Ipatananginan pag-ayo sa Ginoo si Solomon og kaalam og kadato. Nahimo ginagiban si Solomon sa bulato sa Ginoo sa taas mga katuigan. Apan batayanan pilang kapaglaom kay nagpahinumdom ang Dios nga niini nga dako nga bugno sa atong inside nga sala, inward sins, o sa outward nato nga mga temptasyon. Inward say kapaglaom kinato pagkasaputon. Inward say kapaglaom kining ato ang mga kinaiha nga pagkadalo ug uban pa. Apan ang outward temptation, muna na mga temptasyon, mga kapaglaom nga atong makit-an sa gawas. Apan nagingon diri, gipahinumduman kita nga magbantay ta nga bisan pagani ang manggialamon nga tao nga Solomon napukan tungod kay ang iyang mga kapakyasan nagtudlo kanato kapaglaom nga bisan unsa pa kita kabanggialamon, unsa pa kwalidad nga naa kanato, bisan unsa pa kita kamatinud-anon sa Ginoo atong niagi nga mga panahon kay matinud-anon magyud kay si Solomon sa Ginoo kapaglaom apan dili kana ka garantiya nga makabarog kita sa pagtuo. Mo na nga mobalik kita sa tong title nga bisag unsa ka unlimited ang imong pagtuo kapag laom dili na ka garantiya nga kana nga klase nga pagtuo mao gyapon na ang imong pagtuo samtang niadang ang mga panahon nga malabot. Busa nagpasabot diri and whoever faithful he may have served God in the past, he can never be safety, trust in his own wisdom. Kitagaan kita pinindom karon kapag laom nga ayaw gyud in town saligi ang imong nona. Sumabot kay panahon kapag laom nga warag mosulti ka nga bright pa ka ni anang tawana, mubati na gani ka kapag laom nga ikaw na gyud ang pinakamakalis nga tao. Pagsulod nimo sa grupo warag makaminusan na nimo ang tanan, warag taas gid kay imong pagtan-aw sa imong kaugalingon kapag laom, ako kasuginlan nga dili kita gamiton sa Ginoo og kana nga espiritu atong mabatnan. Batiyon na nimo nga ikaw may pinakamatarong sa tanan. Di nagay ka kapasaylo, di nagay ka kabalo mga pasaylo, tungod kay ikaw gyud nagunona nga ikaw may hilabi kasakto si buknang siyuta, higala, mas gamiton sa Dios ang mga taong makilimos spirito nga kanunay, nagpabos sa kagalingon, kanunay nga kabsan, kay madugangan pa man. Talawa na ko ng baldi. Ang baldi nga puno na sa tubig, madugangan pa man na siya. Ang Ginoo makapuno lamang sa mga taong nagunona nga sila kulang kapag laom. Ikaduha nga karakteristik sa mga pobre nga ako yung giganahan pag-ayo. Ang pobre kapag laom, adun na sila paglahutay. Kana bitaw ni agi working student, kana bitaw ni agi o grabe ka bang kalisod o kalisdanan, mo po niya mga tao nga very successful sila kinabuhi. Nga naman, sa tagsisante pa sila, nagtapin sila sa rubber. Sa tagsisante pa sila, mga basurero sila. Sa tagsisante pa sila kapag laom, na sila nagtrabaho sa park and ground. Sa tagsisante pa sila, nagsalig na sila diya sa kapiterya, mangayo na sila dukot. Sa tagsisante pa sila kapag laom, maligo sila diya sa kasilya sa dorm sa MBC o sa ang mga bilin-bilin nga mga sabon. Nga sa mga dato nga may estudyante nga ipambilin ra ilan ang tapuko na itay nga sabon lagi panglaba na safeguard na palmolive ilan ang kumot-kumuton kapag laom aron maisa pag sabon nila silang mga naong pagkanindot kaayo kay kompleto na detergent na biolink na Tide pagkanindot kaayo mo na ang ilang kinabuhi apan tanawa kini nga mga tao kini mga tao ang ilabi nga pagantos nagsalig ra ganig dukot diya sa kapiterya bitaw kana maglinya aron sila makakaon kini po silang
nga mga tao, ang mga successful kaayo, gani uban kanila nagunit sa rinda, sa pagdumala sa atong iglesia. Uban kanila karong gibutang sa ginustagan sa posisyon, tungod kay gikitas Ginoo, nga gibansay sila daan sa mga kalisod sa pagkaminantoson. Pag-abot sa dagan kay nga mga pagsulay kapaglaom, dili na sila mataranta kay nga naman, naligo naman daan sila sa mga pagsulay, samtang naapa sila giumol sa mga kalisdanan. Busa ang karakteristik gayon sa usa ka pobre mao ang pagkamainantoson. Ganon ni minantoson man sila tungod kay sila nakahiagong kanhi og daghan kayo nga mga pagsulay sila kinabuhi. Gali kapag laong ko imo basa ng Christ Object Lesson 60 to 61. Trials, well-born, developed character. Ang kiniday mga dagko nga mga pagsulay kapag laom, nga usay magbagulbol ta, usay makatarog yun sa pagtuos Ginoo, mag-develop din siya sa atong pagkahingpit, sa atong sa kinaiya. Kani nagingon diri kapag laom, nga walay tao nga nagadawat sa pulong sa Dios, nga matinudanon sa Ginoo, nga exempted di sa dagko nga mga pagsulay. Dili dita kaingon kapag laom nga pastilan pastor, naghatag naman kog COP, nagtabang naman ko suwali, naghimo naman ko niini nga mga katungdanan, apan ngano na mi tawo ni nga nakatagamta man ta niini nga mga kalisod. Gani kapag laom dito sa ako distrito, adun ako'y usa ka amigo kay nga engineer nga na-converter siya gyud sa combined offering plan. Human na-converter siya kapag laom, na-converter siya sa pag-apil sa buhat sa Ginoo. Grabe hinod siya kamatinudanon. Apan sa iyang pagkamatinudanon, kinaman sa mga dump truck, pastilan. Sa kapanahon niya na kapag laom, nagwali siya sa buntag sa Zoom. Nag-promote siya mahitungod sa combined offering plan. Pagkalas 12 pod sa pagkahapon-hapon pod kapag laom, gibalitaan siya ngayon dump truck kapag laom in town, natagak dito sa Pangpang. Kasi magkingon sa kapaglaom, ano man ito ni Pastor? Kaya imbes mo pa'y pag-promote na ko, natagak kami na kong dump truck. Ako wala ko'y masulti kapaglaom, apan kinina na sa kong uto, kabisag nakitas pagalagad, sige na doon ay nagad pagsulay. Apan na pinakanindot kapaglaom, nga taas kaya natagakan sa dump truck, nakuha yung dump truck, gidukdok ang lang mga gumi, o yan, ang labing tinuod, ang dump truck niya, nakabalik pagyapog dagan. So nakaingon ko nga Ginoo, salamat kaayo. Nga bisan pa din niini ang panuway nagaprikamo sa paggunob ka na to, apan ikaw sa gihapon nagpakita og daghan kay mga milagro sa atong mga kinabuhi. Gani na yun rin mga kaigsuunan, ang tinod nga Kristohanon, dili siya mataranta. Pagabot sa mga katalagman, pagabot sa mga problema kapag laom, dili sa daling mataranta. Lahi ang tao kapag laom nga na ay Ginoo, walay Ginoo, kaya wala tay Ginoo. Gani nakabasa ko sa kawali. That anxiety is the result of lack of trust. Ang anxiety, ang grabe nga kablaka, nagaresulta ka na kapag laom tungod sa atong pagkawala nagipagtuos Ginoo. Though, tinuod kapag laom nga masubo ta, though, tinuod nga mabalaka ta, pero lahi ang kabalaka sa taong walay gidalangpan o ang tao nga nabalaka nga naay gidalangpan. Kaya taliwala sa atong daghan nga kigwaos o kalisdanan, natay Dios nga atong hilakan, natay Dios nga naibulota, nga siya mo tabang kanunay nato mga pilang kapaglaom. Pinagi sa paghashas sa Ginoo kanato, pinagis daghan nga mga kalayo sa mga pagsulay. Mao kini mga kapaglaom ang maghatag natog kalig-on sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Igala, ano na yung mga daghan nga mga butang nga atong sapay tawag ani magkablaom gibasol bakas Ginoo nga nabosto kinabuhi. Apa sugilat ta kas tinuod kini daghan og mga kasaysayan nga mga kalisod sa kinabuhi, mao pod kini sila ang kansang lig-on kaayos sa espirituhanon nila nga mga pagtuo. Gani kasagaran magkablaom ako nakita nga mga tao nga grabe gyud ka mga dasig kay pag-alagad nga mosugot makigpatay mamatay ba sa buhat ba? Musugot nga mapas mo, kini po mga tao kapag laom, nga kanhing giluwas sa Ginoo gikan sa hornos mga pagkasasala. Daghan mga kapaglaom, nga ang kadaghan kanila, nga naluwas gikan sa pagkamakasala, nga ilang ginahuna nga daan ang namatay lang kaugalingon sa pagkapalahubog, pagkadik-adik o guban pa, karon nga na sila sa buhat sa Ginoo, musugot pod sila kapag laom, bilag unsa ang ilang kasinatian tungod kay ilang natandi, nga layo ra kayo kini sa ilang mga pag-antos sa una sa kalibutanon, apan kining ato talan nga pag-antos kapag laom, aduna ni siya'y dako kaayo nga gain, ginansya,
tungod kay kining atong ginabuhat mga kapaglaom, usa kini ka manifestation sa dako natong gugma ngadto ni Ginoong Hesus. Ikatulo nga karakteristik kapaglaom sa mao nga pobre. Ang karakteristik sa pobre kapaglaom atong nasayran nga na self-inadequacy. Unya atong naksabtan nga naatay gitawag og endurance sa ikaduha. Na sila'y espiritus pagka hardworking. O gikatulo kapaglaom nga karakteristik sa pobre ganong giila kini sa Ginoo kapaglaom nga blessed is the poor in spirit kay kining pobre kapaglaom napod sila gitawag of spirit of dependency. Kaya spirit of dependency kapaglaom mao kini siya nga dependente gid siya kanunay. Kini spirit of dependency mga kapaglaom usa kini karakteristik pobre nga kanunay ra gid sa nagsalig sa iyang madawat. Kanunay siya nagsalig, ngatos mamuhatag niya, kanunay siya nagsalig kapag laom sa iyang mahimong dalampan. Mabita na mga tota sa mulo sa no? Paggawa sa to kapag laom, nagidaghan nga mga bata nga halos sa musunod-sunod yun, alam, halos si gani mo kapyot kapag laom. Nanoktok dito sa mong balay kapag laom, piti na mong nakong luya, kay nanoktok siya, ingon siya nga, ikaw kinsa magadong, insa nga, taga pamaypayan ko, usa ka na kalugar mga kapaglaom dito sa mga guy. Ingon kung ano nakailaman ka na ko, gitudlo lang ko sa tao nga maani doon dito. Kung sa may problema ni mo dong, wala gyud ko'y pamiliti nga nagitudlo manggog ka nga pastor ka. Kapaglaom, pastila no, kining pastor ita kapaglaom, nagunahon na gid ang mga tao nga makahatag tas tanan. Ingon siya kapaglaom nga natandog gid akong gipakaon, basta pinobre nga pagkaon. O nga sa kaon kapag laom, yung kung sa man imong toyo, ang nakatat sa kasi kapag laom, ningon siya nga, abin mo, pastor, wala gyud ko'y pamiliti. Padulong ko dito, giuban niya igsoon. Mahimo ba, pastor? Nga sugo lang ko, bisag unsa ang imong isugo kanako, tagai lang ko pamiliti. Ingko nga kini, nga klase, nga kinaiya kapag laom, bisag gahi-gahi tag kasing-kasing, apan kinsa may gahi nga kasing-kasing, muadto dito si mong balay, magdala siyang igsoon, nga mga gagmay, dili gid ingon nga hingkod sila, mga around 13 years old, nga imodalhon niya igsoon, kaya ba sila pamahaw, o musugod sila kung sa ipatrabaho, para lang yun makatagata mo plite. Akong gitagaan o gamay ko sa lapi kapag laom nga nakaadto gid sila, apan akong ginahuna sa akong espirituhanon nga pagkinabuhi, ingon ani untana ang ako kinaiya. Nga modool ko sa Ginoo sa akong pagkahubo, modool ko ni Ginoong Hesus sa akong kawaladon, o mohayo tas Ginoo, dili kay nagdatas tong garbo, dili kay nagdatas sa atong pagkahibalo, kay di gyud ang Ginoo makahatag sa mga taong kansang puno na gyud kay kapaglaom sa ilang kinabuhi. Gani nagsulti diri kapaglaom, ang Desire of Ages 437. Oneness with Christ. Ang sincero kapaglaom nga contrite gyud kanabang putli kanabang seryoso gyud nga kalag usa kini ka bililhon na tubangan sa Dios kapaglaom. Gihatag niya ang iyang signet, gihatag niya iyang kagahom kapaglaom ngadtos mga tao nga mga sincero, ngadtos mga tao kapaglaom dili tungod sa ilang rangko, dili tungod silang kadato. Usay kapag laom, ingon man nga pa sila noong, mawala ni si elder sa ato, daghan na ba kayo ikadunit. Usay mong kapag laom, usay mong atong mentality. Nga ang Ginoo mahadlok ta ni ini mga bright kayo, mahadlok ta mga wa ni sila kay mo ato sa ligando. Apat ang imong tanaw ng Desire of Ages, ang Ginoo naghatag siyang kahom, dili lamang sa mga taong dakog rangko, dili lamang sa mga tao nga mga dato, dili sa mga tao nga adunay daghan nga bandi. Apan ang Dios naghatag siyang kagahom, ditos mga tao nga seryoso kayo sa iya, ditos mga tao nga gitagaan siya o pakiglabing suod nga nas Ginoo. Sa ato pagkapaglaom kini to pag-alagad pasud-anay gayud kini siya sa Ginoo kapaglaom. Kini ato pag-alagad kapaglaom dili malalim. Suod dili ni sa pa-bright tie. Dili ni sa patas anay og pinakadaghan na to lisensya civil service. Apan kini ato pag-alagad kapaglaom mao kini siya mahimo na batang epektibo kung kita niagi gayud og pakigsuod nga nas Ginoo. Igalaw sa kapanahon niya na kay mig eroplano pa dos Palawan. What I really love the most kapaglaom sa kapanahon niya na ang among pinalanggan nga treasurer na they say
gamay nga Bible. Ug samtang nagbiyahe ng eroplano kapag laom, naglili mi siya, nagukab siyang balang kasulatan, ug siya nagbasa. You know what, magkapaglaon na impress kay ko. Kaya na mga tao, nga sinsiro kaayo gayod, sa iyahang pakigdait nga nasa Ginoo. Kita mo, kita mo dadag Bible. Sahay. Sa mo lang kita uklab, sabta kita nagpaabot. Sulod ko sa opisina kapag laom. Dito sa opisina, adisir siya mo trabaho, siya mulaton, mo klab siyang balang kasulatan, ug napoy leksyon diya siyang kilid. O sa kadako kay nga kalipay kapag laom ka na mo, nga bag-o pa kay nini nga bulaton. Nga rin yung mga pangulong ingon niya na. Kaya ipakita niya, yung pagkasinsiro o pagkabatirano sa Ginoo sa tanan aspito sa kinabuhi. Tapon mis Palawan nga airport. Nakita makapaglaom si Pastor James Lee o si Pastor Sigurino Asoy. Humana lang istorya makapaglaom, nag-observer lang ko. Nalipay kay ko nagtanaw. Di pakilid sila dito sa airport. Naggako sila kapaglaom o nagampo sila. Iko panalagsaon man kayo nga panghitabo. Kalabang mo ampo ta mga kapaglaom nga diya skilid, nga dili lang ta mahadlok, di ta mauwaw sa pagampo. Kaya wag kita mauwaw sa una nga sige tagbidyuki, bisag yabag kay tagtingog, ato mga silingan na sige nagampo, kano sa amo burn out. Wag kita mauwaw sa una sa pagpakasala, mo na ako prinsipyo, mauwaw na hinoon ta karon sa pagkigsandurot diya sa Dios. Mula ako magkabaglaw na lipay kay ko, nga naglili, nga doon ay mga tao sama na ini, nga makaako, nga bisan sa pagka matinod-anon, ilang pagkasinsiro, bisan pagkapaglaom, diha sa hilit, o diha bakas publiko. Busa, kini atong pagtuon karon kapaglaom, naghatag kini nato og kadasig o paglaom. Nga ang Diyos makagamit lamang sa mga taong nagpubre nga espiritu. Ang gangyarihan sa Diyos kapilangan kapaglaom, naghatag ka nato og pamalandong, nga alang kini siya sa mga tao nga pobre og espiritu. Kaya ang pobre ng espiritu kapag laom ka, noon ay nagunahuna nga sila kabos. Sila kulang. O samtang kita nagunahuna nga kita kulang, ang Diyos makahatag ka ito mga panalangin, kay makadugang man siya, kay kulang man ta. Kaya ang Diyos maging siya makadugang sa panahon nga puno ta. Kapag laom, pinakalidot kayo, nga samtang kinidi atong mga eksperyensya mo ni nag-umol ka na to, nga mahimo pagitag may nantuson sa dako nga mga pagsulay. Og labaw sa tanan, naghatag ato pagtuon karon kagabion, nga walay lain ni nagiba nato nini kinabuhi mo ra gyud ating pakigsuod nganha ni Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. The bottom line of this series is no other than Jesus. Jesus is the only key mga kapaglaom nga kining ato mga pagtuo mo lahotay. Sa paglili ra gyud ni Ginoong Hesus siya pagkamatarong kapaglaom, mo ni siya ang maghatag kanatong kalig-on sa pag-alagad sa Ginoo nga matinod-anon sa makanonayon kita makigsuor ra gyud kanunay sa Ginoo kapaglaom. Wa nagilain. Dili ang atong kagalingon kundi sa Ginoong Hesus lamang kapaglaom. O sa kini kapaglaom nga pahinumdom kanatong tanan nga walay lain hinigiban kanato nga ma-unlimited kining kalig-on sa tong pagtuo. When I say unlimited kapaglaom, wala ni siya expiration. Kini ato kadasi kapaglaom, dili lang ni karon nga naminaw ta sa channel, apan bisan pag naanata sa ang ug bungaw sa mga kalisdanan, magpabiling kitag matinud-anon. Atong idungwat mga ulo alang sa pagampo. O Dios kabalaan, dalaygon ka sa walay katapusan. Among gidayeg ikaw sa tibuok nga mga kagabion, nga sa gihapon imong pabili ng mga tao Ginoo sa pagpaminaw karong kagabion. Ikaw magaduog kanila Ginoo bisag unsa nga mga katalagman, unsa ilang mga kalisod o kalipay bakaha, ikaw Ginoo makigunong kanila in taon malo ikaw. Karong kagabion among giduol kanimo si Primitiva Casil. Tagak sa Ginoo adunay giampo namo nga siya dili makiagom ug dagko Ginoo nga mga balatian. Resulta siyang pagkatagak, labi na Ginoo sa results siyang x-ray. Akong giapo usab Ginoo ang kalisdanan sa panimulayng ibiti Lupina. Yung mahal sa kinabuhi Ginoo, among giampo tungod siyang pagpahuway. Among giampo Dios, kadili kami makabsan sa paglaom,
nga kaming kalining kalibutan na mga lumulupyo lamang kaming dumuluong apan na tinuod nga puloy-anan kanang giandam nimo sa ita puloy-anan nga kitagana. Ginoo mo giampo usab ang panimalay ni Pastor Neon Pakumbaba, iyang talaga asawa, iyang mga kabataan, iyang mga parinti, kawaban sa trabaho, nga nasubo pagyud in taon o Dios sa iyang pagpahulay. Hinaot kami o Dios nga kining tanan maghatod kining kalig-on sa mong pagtudya kanimo. Nga mahimo kami Ginoo ug suod pagyud kanimo pinaagi nini mga kalisdanan. Ug kanunay kami maghandom Ginoo niya nang dako nimong pagbalik. Tungod kay nagtuo kami nga walay lain tubag ani, mura gyud ang imong pagbalik nining kalibutan. Salamat kay Ginoo sa pagtubag nimo sa mong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.